Hello, maayong adlaw sa atong tanan din ha, mga viewers nato no, all over the world. Nagilak man sa So, karon mo ta atong Hindu temple no. So hopefully wa na gababagsadan o peacefully makaadto ta didto. Yeah, excited kami guys, mapakita ninyo nindot kay itong architecture dito no, more second biggest in the world daw nga Hindu temple no. So bago sa namo na discover no, so moadto na mi didto og kuyogi mi, mag-enjoy ta karon na video. So tara guys, let's go. Few inches later. Okay guys, so padong na ta no sa katong Hindu temple. So si Michael amo na ibutang sa car seat, i-fasten the seat belt ninamo. Okay, so hopefully be wala na. Ay salamat, wala na gyud. So sige, tara guys. Good morning, Michael! Change the diaper. A few moments later. Abi niya mo adto gimig Thailand. Natas ni Jersey no. Unsa gani siya kuan? So morning second daw nga pinakadako nga Hindu temple sa kalibutan no. Tanaw na to ay nindot yung kaayo din eh. So morning atubangan guys no. Nindot yung kaayo. Nya to think of it guys, libre ka niya, wala ni bayad ang kuan kaning muanhi ka din eh. Muadto ta dito eh kato nga kuan pa-picture ta dito. Guys, naimbawt bita kong balhibo din eh guys. So binuang wait till makasud ta dito ay kata dito. Awa lang nindot sa guys sa sud kani gawas pa lang ni siya ron ha. Nindot na kayo. So naglingkod pa ta ron di sa gawas guys. Okay, pahuway sa takadali. As in, kato dito tanawal na to sa sod unya ha. As in, nindot yung kay makita pa na mo dis gawas, nindot na guys, samot na siguro pag sod na to unya no. So, nagpahuway sa mi kay layo-layo sad medyo gilakaw na mo, dako yung kay siya nga area god dinhi god. So, naglakaw-lakaw ta di guys no. Di mi katuo nga ni kanindot dinhi niya. Wa pag entrance fee ha, walay ticket. Wala, libre gud ni for the public to enjoy ba. Nindot yung kaayo. So pag sod na tagon makita ninyo kung sa kanindot sa ang mga architecture sa sod no. Meanwhile. So pwede din magkuwag insinso din eh guys no. Kani oh, ako nakita, let's take one. Libre asad no. Usaga daw ha. Tagsa ta. Oh man to, napawang man to speakers din eh. Napaw, mansad. Another din niyo. May kwan. So sayang guys, no? Wa mo good take one. Good lighter din. Nabi ata smoker ha. Nilight ha? Kuya, wag yung mami eh. MacGyver kani si mami. Tayo babe ka mo barbecue ba? Ay para mo dagkot. O kana, ni kuha na gamay. Kuya, wala pasiga magid ni mami. Sa pagtayho pa na guys ha. Okay. Nindot gadi guys. Napata sa gawas ha. Pero nindot kaayo. Amot digid mo give justice ang kamera no. Sa mo nilang main entrance din sa kilid atong sudlan na guys. So yeah, masud ta. Thank you. Thank you.
Oh, hinduta di sulod eh. So pag-sud ni mo di guys, mura mag-hotel. No, mura hotel no. Kumanan ako sig ingon no, wato tag Thailand, nanis New Jersey guys. Pero second biggest in the world ni nila. While you go to that door, it'll give you a good introduction of this place. It's a good movie. He'll like it too. Okay. Okay. Here, thank you so much. Wow, so gipasud tayo di kaning mag-introduction daw sa kaning lugar bitaw pagbuhat siguro ani no. A sanctuary of devotion, prayer, and peace. Okay, manana ninduta eh. Door at the front of the hall. Nindot babe no? Kahilak yun. Lagi. Unsa sa kaya speakers? Landuta, uy. Ninduta din eh, guys, uy. Guys, mugay kagwa sa Amerikano. Wow. Di gid mo give justice ang camera gid sa makita nimo nako gon dinhi ron. So muna guys, di gid mi ka-believe no naiingon ani dinhi sa New Jersey. Dili gyud di gyud mo give justice ang camera gyud. Mo gay kag wala sa Amerika ani yo. Yun ani ako nya kani din guys kaning tanan dinhi gi isa-isa gyud daw ni siya og ano kanang gi-sculpt sa mga sculptors niya human ana sa Indian sa gibuhat niya human ana gi-ship dinhi tanan sa New Jersey. So mura siya gilego ba nga ginahinay og assemble din gikan sa India. Yan kamusta like tikka masala. Tikka masala my favorite. Ito kinabi at dinhi. Sige. Kapuya nagasige nga nindot gyud kayo eh. Which is tinuod man babe no nindot gyud kayo din eh. Napa naman bugoy. Where's your shoes? Where's the shoes? Sige pag-walk din eh. Sus, among bugoy, gilakaw-lakaw na ay. So as of now, no, 2023 December, na some portion gi-construct pagyapon so wapag totally nahuman. Ang kani siya dinhi sa taas kay di na pasudlan pa as of karon kay dinhi pa lang tanan sa ubos ug sa kilid. Kay di pasudlan na dinhi ay per dinhi kay gibabagan pa kay nagpadayon pag-construct no. So mo niya ko ingon guys ay sa usa gid nila butang gid bitaw ang kuan sculpture. Gihimo na sa India na human na nag-ship dinhi sa Amerika para i-install dinhi. So whatever you see here kani apil kani mga piece by piece ni gi-ship dinhi tanan gikan sa India daw. So gilego-lego lang ni siya butang na lang dinhi. Kana tanan makita nimo dinhi sus nindo tay. Maka-inspiring gyud kay ba.
So karon ang pinaka-nindot, pinaka-paborito na to sa kaning trip, no, is padong tas cafeteria para mangita og pagkaon. Wala yung paborito ni Daddy, cafeteria. Adi day pagkaon sa pagkaon. Ay wala day, sigado ang cafe. Oh no. Just ganana ang takong tilaw tikka masala da. Basi na dito. Sige lang, gamito na to itong instinct. Pero guys, hindot yun bitaw kaayo din here, as in breathtaking yung kaayo. Muram tag nas Grand Con ron eh. Ang gaskol pa ni puro volunteers tanan. Di, naminaw man ko sila ba? Naalagay, makasimhot lang yun no? Mau ba? So na sila yung gift store din guys, no? So, mo nilang gift store din na makapalit mo ni tag $6,200. Wow. Unsa kaning pagkaon nila din like grab and go grocery store din sa right niya, kaning sa left mo pagkaonan. Aw na to silang food. Wow, so naay mga Indian street foods, naay panini and pizza. Wow, maglami lagi ni dinida. So nani mga pika-pika nila, no? Naay samosa tag $3. Spring roll, kati roll, paneer rolls. So, anhi dito kailangan mo order guys, no? Authentic thali. Add one to order. Yeah. Iko na lang ni, ibalik na lang ni. Okay, balik lang sa mosa. Kani mo kuha taning butter pub. Maglami bitaw kayo ni. Okay na. Saan ni sila? Gobi Manchurian. Ambot, unsa ni siya? Wala. Chili paneer. Wasa ko kasabot unsa na actually. Unsa pa? Kasi ba itong nakuha? Kanito yung mong gikuha, authentic thali. Chaat, I think one is chaat, ha? Top with chickpeas. Potato, markuan. Oh, kanila sa musa chaat. Unsa man? Sige. Okay na Okay na Sige, so total is $33. Place order. Skip lang sa... Okay, so asa ni kwaon? Okay, sige. So, kuhaonin na to sa mga kiosk, no? Hi. Okay, thank you. So, adun sa sunod, no? Hi. Samosa chaat, right? Yeah. Thali over there. Here. Okay. And pav bhaji over. Yeah, I already got it, yeah. Samosa chaat, right? Yeah, samosa. Thank you. Alright, yan. Last guys, kay katong authentic thali. Sa linya din eh. Mukha kong masala siya. Ito yung itihan kayo. Tika, pronto, matagak ra ba? So, kuha taning authentic thali. How do you? Vegetable mix. अच्छा होता है Yes. Okay. And this. One masala. Thank you. Sorry. Oh, he wants to eat. He's hungry already. Wow. Lamiya gyud guys. So, ang among gikuha no kay kaning unsa ni. So natay samosa chaat na putay butter pav bhaji and authentic thali. Anyway. So ato ning suwayan tanan guys no. Sus, can't wait to eat it na. Si Mirian ganahan daw niya kanon tanan.
Sige, sige, let's eat. Kaning cha at samosa atong tilawan. So, muna siya ko ano, samosa nga naidaghan kay sagol ra. Pero I think vegetables itanan, babe. Ani, pwede si Michael, ani, okay. More kale ug lasa. Tanawa daw, dili man ko ano. Uy, tamis. So, nag-enjoy gid si Mami, guys, no? So, medyo halang-halang, agad gamay lang mga food, no? So, bread lang kang Mike. So, di pwede si Michael. So, kanitanan, guys, ato na bayaran kay $35, no? Para sa kaning tulo. Pero worth it, masud kay lamig yung kayo. Hello. Wow, dakuha, uy. Pwede siya, busy siya kaong-kaong. Mekos-mekos na yan, insan. Ano tayo kay mga tamis? Ikaw ba pili? Hindi, oo. Nagkaon taning bread nila niya. Di ba, Nan? Pita bread? Makita na ito sa diba anaon na nila. Effective mo, makuha yun. Mekos-mekos yan. Basta ako maingon, inekos-mekos na yan, insa. Dengan kay mga tao diri. So, ganahan kay kuha ni guys, no? Ambot unsay nga, ani? Kani nga sauce, tamis-tamis siya nga na halang sa ending nga humanana. Lami din siya. Ang di ka na ako ganahan din kay katong mag kale o glasa, mag samosa, bitang na kale o glasa. Comment daw guys kung kinsay kabalo unsa ang shot CHAAT samosa no? Oh, chop samosa. Mr. Nobody Doody, mekas-mekas, unsa man ni sila. Wa ko kasabot pero lamian ko ani, kani o kani. Ako ang asawa yung lamian aning duha. But it's worth a try. Lagi. Per dollar rate, mas kaayo ka dun eh. I think first time ko nakatry authentic. Ano na yung authentic, right? Like kato kang Ate Cherry. Ito na yung ate my first, second, din Di ka ni first na nakakaon nga wata ka baon sa atong gikaon. Lagi, I have no idea kung ano sa ganyan. Pero, sige lang, tilawan lang para most likely ang mga Indian mo. Oh my God, lami ang masala chai. Tilawa ko ba? Ano si Mike? It's his third bread. Ang gitang-tang ang tabon. Wala ginig masala. Masala chai gani. Masala to. Unsa di masala? Abi na ko, nadunggan ako kay chai latte. Masala chai. Masala chai, eh. Ganahan kay ko kay makita na po ang culture nila, mga close family ties po sila. Bisag mga tigulang kay naa nya kanang nag-share sila meal together. Nice kay magtan-aw lang ba. Pag nasa lain country po. Eventually. I'm so happy nga nakaarimi diri kay murag peaceful kaayo ang pamati. Bisag dili ka Hindu, makaampo pud ka. Kay all faith biya good na no Kani, religion biya. Open to all bitaw siya. So, mo say nakanindot no kay wa sila kanang Dili mo discriminate. di mo discriminate sa race nimo bisan Katoliko ka, Christian ka, Protestant ka. Open sila sa tanan, welcome sila sa tanan. Unsam na kong buhok ni fly away naman. Pagkagad, ganahan kay ko nga nagtan-aw ta atong murag movie daan introduction kay at least nakasabot ta. Mao na to ingon niya nga para makasabot ta sa kanang history aning lugara, di ba? Kuan do na nag-signify og purity, di ba? Ang asa. Kanang water. Yeah, sakto. Niya ang kuan din ni murag din na siya kana siya, mura siya Jesus kanang bata. Kay murag mo na ilang prophet, something. Sige siya pray, mag-yoga pose siya kanang best yogi pose daw sa Himalayas. So mo na iyahang kuan signature. So kanitong guys no, kanang mga ingana tanan ana giyo sa usa gyud na nila sculpt no. Giyo sa isa gig martilyo sa India na human ana gipada dinhi sa Amerika. So Uban kita ko sa kanang video nga diri jud nila gi-sculpt pud. Dinhi sa Oh, I sculpt. think ang materials ng gikan India. Unsa man dito ka to? Limestone daw na. Limestone ni made of di ay. Ang gawas pa lang ni guys ha. Katong sod nakita na ninyo ganina nindot sa kikayo. So guys, malik demi kay naamin na miss isa ka to bitang unsa to babe? Murag mo ato ka sa statue ani kaning yogi. Ya human ana kay mo pour kag tubig sa ulo. Ya human ana mangayo kag blessing ba no sakto?
So moto to na miss wata kakuan sa musod ta balik mag security check na sa tabalik kay gigutom na unsay na lamat ta sa kuan pag suwat cafeteria ayay kaon. 12 seconds later. Buanga gid aning hakob kit. Di ba hakob pero Gigutom gigutom naman naman. mo to. Yan na excited kog Na. Indian food kay supposed to be sa Cracker Barrel may mukaon bali. Oh, Tanaw na mo na pag kita na mo na yung cafeteria mga Indian food mo to nalamat me. na mo ta kailo. Buanga ay. Oh, vegetarian eh. Vegetables to tanan. Lagi lang itong tofu nila. Mo ni katong na-miss na mo kaninga building. Nindot sa Gikeshik architecture eh, grabe. Close ya? Hala. Nilusot man sila ay. Lusot sa ta. Sama to sayop di. Dili dinhi di. Sabi niya ka na nangita tag tubig. Di. Katong kuan dito tong kuan sigado to diha. So guys, gyud ko nagdahom no na ingon ani dinhi which is nakakita sa sa TikTok ani naman ato atong gisuyag ani. So gyud mi gamahay kay nindot yung ayo dinhi. So kato day mag yabok kag tubig sa ulo sa god nila. Wa pa dito moable no. So sigado pa to siya karon makita ninyo under development pagyapon kay actually bag-o pag yung kay ni siya no. Bag-o pag ni oy. Wa pag yung kay mahuman no totally pero daghan na kay kuan siya ha pero wa pa lang gid nahuman totally. So awag ipang wrap pag guys nakasud na dito katong sa temple katong tunga no. Mao ni siya katong tunga. So magbilin dito og sapatos na to dinhi before ta kasaka. So wa na lang ta mas dayon og sud guys no kay kuan magud huot kayo didto nya human na wa pasad na human nya daghan kay tao gubot pa kayo ba. Pero dinhi sa gawas niya ay makita nimo na yung mga sayings din ni like Albert Einstein pag ganyo. Adi kato day sa. Ang gingon ito sa TikTok kay nice to kay diri ang sunset kay sa likod ang sunset nga ang temple kay ilang i-light man yellow ang suga. Pero sige na lang next time na lang ta mo balik kanang ganahan tag peaceful na pod mag-relax natay time diba dad? Yes. Total 2 hours away ra bitaw ning Thailand sa Di Mocha. lagi India siya dad. Ay, It's India. not Thai. Biskot nga no sige mo. Nasayop ko. Sayop lagi ko India di ay India. At Mia Liamoso TL1MT. Shout out po sa mga taga-barangay Manay-Banay, Mapanas, Northern Samar sa Pahares Akit family from Lamoso family in Legazpi City. Salamat kayo sa pagtanaw. Salamat ka sa pagtanaw guys. So muna guys no, dagan na kitag viewers slowly growing our kuana YouTube family here. Thank you kaayo. Salamat. Wa gyud mi nag-expect. Kanang pang family lang na sa Philippines ba nga mutanaw na mo diri. Lagi na natay viewers from Legazpi, from Northern Samar, from California to Canada, all the way to Ireland o Philippines. Atong Actually, Kuan. gi-revive ni Jud na mo mong YouTube channel kay ganahan ni makita ni Michael kana usayang kaagi ba kay luoy ba kay siya paggawas niya nag-spend siya sa NICU 108 days so at least makakip ta og video vlogs. so katong wa pa na kay bawo Video bitaw no, logs. tanawa dinhi sa among kuan, tanawa ang uban mga videos din sa ubos sa among kuan, i-click amo ang YouTube channel, tanawa din ha, scroll down dia total ang mga Bisaya kay bawo ko kasabot mog Tagalog ug Bisaya. Sa una Og English di. nanin kayo ni kay mag-Tagalog og mag-English pero na-realize mo sinot mag-Bisaya lang ta uy. Mao lagi ana ko maglisod-lisod pa ta mag Tagalog ug English ug Bisaya na lang ta. Pero dinhi ko na ako kastorya dinhi mga kanang mamalit tag something mag-English ko kay mas mabuang na sila mag-Bisaya ko. Shout out sa tanang bisdak na nagtan-aw, proud bisdak bisag asa ta sa kalibutan. Gusto nabot pa tag India, di ay New Jersey ta. So, muna guys, thank you kayo sa pagtan-aw og katumawa pa na subscribe na mo para maka-follow mo sa amo ang kinabuhi dinhi sa Amerika no. Sa mga kalipay o sa mga struggles pero at least ang struggles kay mo damang po natog sa kalipay di ba? Oh, kuya Diba? mo atoy. Kuya Kuya mo. na diya kay ta nga comfortable ta sa Pilipinas diri lahi diya gid sa Amerika. Tinod. Ikaw biya jud tanan wala kay
Naay katabang mga close friends pero di ba jud ka dapat magsalig, di ba? Bitaw, sakto. Okay, so that's it for today's vlog, guys. Hopefully, nag-enjoy mo sa ato ang sorry karon, no? So once again, thank you for watching and see you again in our next vlog. Bye!